Mga kapuso, karong adlaw laing atraksyon na sabang atong suruyon nga ginganlang Hardin de Racma nga makita sa magsaysay Lanao del Norte. Ug subay ni ana atong makauban ang Municipal Tourism Officer nga si Hector Pasco Aying. Sir Hector, mayong buntag og dayon sa At Home GMA Regional TV. Kamusta, sir? Okay lang, sir. Sir, unang-una pa unsa ba namugna kining Hardin de Racma sa magsaysay? Unsa ba ang history niini? Adtong 2017, gideclare ni Governor Angging Quebranza de Mapuro ang magsaysay nga Center of Farm Tourism sa whole Lanao del Norte. Then ang Hardin de Racma na mugna ni siya adto nga time. Then nahimo ni siya nga Hardin de Racma gumikan sa inahan sa amo ang mayor para na dili bitaw pud nila malimtan ang mga memory sa ilahang inahan. So mao to nga among na sabutan nga Hardin de Racma or Ecotourism Park. Unsa pud ba ang makita nato nga atraksyon sulod sa maong parke? Ang makita nato dito sa attraction dito sa sulod sa Hardin de Racma is 21 street box para sa mga different kinds of flowers. Then anapod tay gazebo na diin dito ta mag-selfie. Then napod tay horse riding, butterfly garden, King Kong and mini zoo. Then sa pagkakaroon under construction ang hanging bridge ug ang zip line. Sir, sanglit na mention nimo nga adunay nagkadaiyang mananap sulod sa Hardin de Racma. Unsa-unsa pod nga klase nga mananap ang ato makita sa hardin ug paunsa pod ang inyong pag-alaga kanila? Sa pagkakaroon ang amo ang mga horse na karon giatiman sa amo ang mga GO. Then ang kaning mga King Kong nawala pa sila na plaster sila yung lugar kay gumikan kay amo pang gipa mga ma-harvest abitaw ang katong mga sweet corn. Then ang mga kanding or goat na aman dito pod sa ang mga goat dito nagsige pa mi og kuan para sa magkuan gani secure sila og mga free smell. Then ang last pud nga isa makita, sir, ang katong mahiwagang takure, sir, nga ang timbang niya is 350 kilos. Mao na siya ang gadala sa fountain nga diin mo siya nagdarag attraction ang main attraction diya sa Hardin de Racma. Sanglit hardin, sir, dili gayud mawala ang mga maanindot nga bulak sa lugar. Unsa-unsa pud ba nga klase sa bulak ang makita sa lugar? Ang mga bulak nga ato makita dito mao ang marigold, then kuan kan cotton balls, then kuan kan kalidades, ang diin ang kalidades nagkadaiya ang color, then single of double petals, then ang katong dwarf of giant nga sunflowers. Then sa pagkakaroon naka-secure mi og katong giant nga moms o kuan katong gikan sa tupi bitaw katong gikan daw sa Bagyo. Mo tunod mo na pong replant na mo na kan kay every 3 months mag-change man mi og mga bulak. Gawa sa mga nindot nga talan-awon, unsa pa ba ang kalingawan nga naa sa Hardin de Racma? Napod mi katong airsoft nga diin pagasalmutan sa mga organisasyon ana nga airsoft sa nagkalain-lain nga lugar. Then sa pagkakaroon nag-temporary close ang airsoft gumikan sa atua karong kuan sitwasyon sa pandemic. Siguro pag balik na gyud sa normal ang katong airsoft ibalik na pud siya aron magka-operate siya dito. Sir, paunsa nato ginamintinar ang kalimpyo og kahapsay sa lugar? Labi pa nga tourist attraction kini og ginadagsa gayud sa mga tawo. Ana ami upat ka nag-maintain o maintinar diha sa pagpanlimpyo, pag-maintain sa mga bulak. Then kana sila gi-sponsora na sila sa 24 barangays isip ilahang counterpart sa tourist attraction diha. Then inabagan po sa mga GOs nga kana mga 12 ka GOs diha nga mag-atiman po diha sa kankay. Ang amo gong area is 4.9 hectares. So dili gyud makaya sa upat ka maintenance. So ang ubang mga GOs namo diha anytime namo nga kuan amo silang birahon dito para mutabang dito sa mga nag-maintain nga upat ka
maintenance. Sir, pwede ra ba makasulod ang mga dili taga magsaysay sa Hardin de Racma? Unsa ang kinahanglan aron makasuroy sa inyong lugar? Yes, anytime man good sir. Then ang importante lang nga magsuot ka og face mask og face shields, then mo ubi lang gyud po ka sa unsay man do sa nagdumala dito. Welcome gyud ang tanan dito manha sir. Daghang kang salamat Sir Hector sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV og amping mo diha sa Magsaysay, Lanao del Norte. Salamat kay sir. Kini ang At Home with GMA Regional TV.